Nagpahimangno ang Land Transportation Office kun LTO-11 sa mga individual nga nagakuha o nagaparenew sa ilang driver's license pinaagi sa fixers. Sa interview sa DXDCRMN Davao kang Attorney Niel Caniedo, ang Regional Director sa LTO-11, gisaysay niini nga hugot nilang ginabantayan ang mga lisensya labi na katong ginaproseso gawa sa Davao Region, diin kinisagad ang ginahimo sa mga individual nga nagabayad lamang og mga tawo nga maoy mo proseso sa ilang lisensya. Ginafailan ginamo sila. Nagafile ko actually ako pending dire 527 cases na ni. Still pending. Naa din nitubag na diay nga. Dito actually ang aksyonan pa sa Central Office nga for revocation. Nagikan og standard, gikan og Surigao area. Matod ni Caniedo nga wala nila ginatugutan ang fixer sa ilang buhatan, diin ilahang gina-require nga personal nga moadto ang tawo sa pagproseso sama pananglit sa license renewal, diin adunay ginapatumang biometrics ug facial recognition. Giawhag sa LTO-11 official labi na kato mga nabiktima sa fixers nga formal nga mag-file og reklamo diin andam nga motabang ang opisina aron masilutan katong nagapangabusong mga individual. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak Armen.